Kalaminians, today magsuri-suroy ta diri sa kadalanan tanaw na to sa mga mabaligya pagkaon karon diri sa Sugbo og tagpila na sa tumapalit diri sa daan ba palihan ni sa imong bay. James. Oh, James, tagpila man imong grapes ron bay? Tag 200 na lang. 200 ang kilo ang lansones. Bago pa mo na 250. 250 nasa si mga apple. Unsa kini bay? Mangustin. Ano yung mga baligya dali na ni sis Chungwa dapit. Mani. So kung masuroy mo, Arianis James, maningita mong prutas na maligya gyapon siya bisag laban yun. Mana. So suportahan na nato ron. Maritas unahan kung unsa sa nilang baligya. So mani ang kuan ni baligya si mga buongon, mangustin, apple, orange, grapes, lansones. So mana bay dire dolas Chungwa. So dire sa unahan bay nanay mga ligyag mga fried chicken. There is golden sugar. So mani atong anahon pangutan-on nato tagpila na ni ang iyang mga kuan, mga fried chicken niya. So mani ang baligya ani mano manok niya dire. Pila ni mong hiwa ron no? 30 na ang imong puso. 3 pesos ang puso. Ano, doon lagi pa ni Chungwa bay. So mana ito malakaw ra, pwede ra ka mo kaon-kaon sa kilid. Og ana mo padayon ta sa tong lakaw-lakaw. Ay slowly but surely ni bangon na mga Cebuanos padayon gyapon. Padayon tag negosyo, padayon pamaligag pagkaon. Bisag lisod ang panahon, di ba? Laban ng gyud mga parehon nila, di ba? So of course, kung masuroy mo diri na area, magutom mo, at least namoy mga kapilian when it comes to food. Dire kani akong paborito sa una, dres ang kaning karinderya dres 88 karinderya. Abre na sad. And mana nagabon sila pa mga pabaligya na pagkaon. Naglinya na mga tao dali lapit na nagtrabaho. Daghan og nangabrig hapon ang mga tao taon para para napay bakaon ng mga labi ng mga nagtrabaho dali lapita. So dire sa lapita na ay pares. Na parisan sa dire. Kung ganahan mo sabaw-sabaw na siya dire. Naagyapon siya dire ron. Mana ilang presyo karon? Nangita siya bugnaw, wagi bugnaw ron. So na siya pares dire 55 lang. So ay ni kalimti ha, mauna abri sila kung masuroy mo. Dolar dire sa iskina, dolar sa Chungwa gyapon. There's Angus Dan dapit. So bisan pag mga kahoy na padiri mga sagbot pa pero nagyapon ang mga mamaligya ay nato mga pagkaon diri sa capital site. So kanis unahan na ni sila manukan diri dapit. So nagitapukan sa mga tao. So laban nang gini atong mga ang atong mga kuan ba mga mamaligya ay pagkaon so kul gyapon sa panahon dito magpaalkanse magpapilde. Di ba? Smile sila rin. So nagkaon sila. Madayo na itong baklay. So kita ganina bago ulit na nag-withdraw sa ATM. Grabe kayo ang linya ba eh. Grabe. Marag 2 ka oras ko. Pero na rin way linya dito. PS Bank dapit sa Cybergate. So okay sad kayo dito. Dire sad na inamalig yung mga cakes dire sa Grand Terrace Suites. So padayon sila pamaligya ana.
Para sa mga binugoy lang yun. Ay pungko dire sa iskina. Nara og daghan sag namungko. Daghan sag bukaon. Ba? So ano guys, naagyapon na ito mga street vendors, street food sellers, abri sa lang ba na itong cafe and cake shops, labi na diri dapita sa Osmeña Boulevard, diri dapit sa capital site. Kailan na may kuryente ang ubang spots rin, like ang Cebu Doctors Hospital. Pero mana diri sa Kufia, naasad sila abrisad sila. Pwede pa mo makapalit og Christmas gift diha na mapang regalo ng mga ensaymada o mga cakes na lamian. Pero mana lisod lang kayo iinom kay why tubig bugnaw. Pero sige lang, mana laban lang kita. I think ang Bose Coffee abri man sa tingali at ang naon murag itong suruyon dire kung abri ba, murag abri man. Pero di ko kasigurado kaya ako mulabang naman ko hawa pa tingali, pero nagsugod na sila paglimpyo-limpyo basig in a few days they'll be open. So money situation right now sa Cebu. Of course iso di pangitag bugnaw mainom. Pero kung mapalit mong ice like what we did yesterday, ni palit mig ice sa Cebu Ice Plant. Tukas pila sa tuka, you know, taas kayong linya by the way. So giswerte lang may mo to nakakuha mi. Pero yeah, lisod sad gihapon ang sitwasyon. So na mga senior naglakaw ron. So na, thank you so much for watching guys, and ayo lang ta magtinabang nga ita sa lisod ang sitwasyon. Masulbad naman eh. If you have relatives in Cebu, you call them slowly but surely makontak na ninyo sila, diba? Thank you so much for watching, and this is the status diri sa Cebu, and I hope to see you sa pohon sa atong mga videos. Keep on supporting, you know, our fellow content creators at na Cebu, and I hope to see you sa pohon sa atong mga videos. O tinabangay lang kita, keep the faith. O walay binong ayahay, linya lagtarong hukuman pa. I hope to see you na sa pohon sa sunod na ito mga suri-suri. And this is Cebu on December 23, 2021. Bye.